Aw nindot na. Nari ka tibok diha. Ako'y dala pero padulo ng bayar diri sa kong lubi. Tibok imong gipangita sa kuha bana? Tindan. Pila ka tibok imong gusto? Di parehas ang isa da nga. Way tibuok. Mingaw mabalay ni iba na. Wa dyan tikaw-tikaw ba? Marap ako dyan kaunaan ni Ron pamisita. Tsak, pati ko ni Ron. Tuon ako, Bi. Ay, salamat. Para di magsamok-samok na ko ron. Malinawon, di na akong utop ron. Ayo! Mads? Iba na! Seryo man ron? Sus! Abi na kong magmalinawon ko karon. Nanapod ni, mamisita na po ni ba? Mads! Iba na! Kaning, umisita ko ba? Sa muka ning seryo, oy! Dali sunod! Mamisita na po ka na ko! Dali sunod! Ay, salamat! May kay wala si Piolo. Ako yung makaangko na yung pangal karon. Lingkod seryo! Lingkod! Mamisita magkaka! Ay, salamat. Ay, salamat kay Bana. May kaywa si Piolo. Makalugar yung si Muhar diskarte karon. Aw, magkalugar, oy! Sapa! Nindot mo yung tagbuhok ron! Mura mo tag si Saski, ane! Murag, wapo mo guni kay ang agtang ni taas na manggod. Atras na ang buhok ba mo nang tamtamunan lang ako. Ya, okay kayo? Oh! Mura na kag membro sa Naruto! Di tabagiskutan na iba na. Kaya nga ako karon ba na dako ba kung gusto si Muha niya. Sa man to? Asa ko na to? Pamugay kung kakuha na kayo nagsige mo kinistorya hig binurit! Tinuod man to. Nanadyo kilobihan. Basta kay katong kuan ba na tong ni grabe ibog na ko si Muha. What? Pakanon yung kunin mo og lubi! Lubi na lang dyan yung pakaon sa kuha! Di, ika nang lubi, kung mahali na, ipalit to glitson. Alang ang lubi, ikaw si Modena, mauwi. O niya, og sugton ta ka! Masa may pakaon mo sa kuha, lubi? Mauwi, ipakaon ni Papa sa kamama, mauwi ipakaon ko si Muha. Ayo. Iba na? Iba na. Woo! Mamisita ko iba na. Isa mo ka na Piolo ni Ani, pag yun. Yulo man ron! Dayon na yung pilo! Dayon! Uy, naam na si seryo dili. Iba na? Oh! Ganiharan na siya! Dali! Yulo! Lingkod sa dali! Lingkod! Lingkod! Oh, salamat kay iba na ha. Lingkod ko dili. Oh! Action mo ko kapalaka ni mo iba na. Nagdala mga siling. Rasa man na. Ay! Kung nalagi magbinurit og istorya ron, kini ang katapat oh! Kabalo ba yakaon sa akong tuyo ni iba na no? Ako po ba na, kapalo, bukas kung say tuyo na ko po si Muha. Ma, naana mo ilinungag ma? Na may namisita lagi ni mong duha. Kupahagi sa kong inaan. Oy, kay tagduha mo kabukang mamisita. Natay linungag dito. Wa ba ta kalungag oy? Nakoy bisita, wa may mga dala. Ikaw seryo, ganina ra man kadre. Wayo ka kadala bisag pangmerinda nila. Ikaw di ay. Grabe po. Ano ka daw, nagagbugas po. Grabe po ni Maoy. Duha ka bukang bisita. Ya, wa jud da biskig bugas na lang, pangbugas. Ha naman dito yung ingon nila nga. Dahil kalubihan, ay uta nga bilyon-bilyon. Sama na yoy. Naman, di nakapasar ma. Ako na ko'y dala, iba na, pero tibok ni. Okay ra si mo ah. Aw nindot na! Nari ka tibok diha! Ako, ako'y dala pero padulo ng bayar diri sa kong lubi. Ay, di ka po na di ko anang lubi ni mo ba? Kung sa'yo gusto na ni mo, perminti ta magtuno! Ba, usam ni mo kita linungag ani. Usam ni mga bisitahan eh. Na, mo na siya tibok daw! O asa naman tibok? O, asa lang tibok ni mo? Yulo! Tibok imong gipangita sa kuwaba na? Tindan. Pila ka tibok imong gusto? Di parehas ang isa da nga. Way tibuok. Oh. Kana na pili pamugas guro na. Kulang pa na pamugas. Ang panood na wala pa na. Wala pa! Panggrosire, way panggrosire. Ma, bayad na to kurente 4,000. Oh, Ha? Ha? Kurente?
Oy, problema. Danak. Sa may kulang. Pabayas kurinti nak. Ma, birthday ni mo ba? Sunod ugma. Kailangan man ta maglitso na kay daghan tag bisita. Saan naman na? Oh. Sa akong birthday, unsa man na? Piolo. Wala akong kaburit-burit. Ipit yung garon. Ipit ko ani. Halin rabi ni sa luti ni. Aw. Oy, mo na ni tanan no. Tatang ako tanan para insura sa imong kuan, pro. Bili siguro kung pamasahe na ko 20 dia. Nay 50 oh. Pamasahin na nimo. Nya ma, nagplano ba ako nga mo daw og motor. Nya usaon ta man na iguro man na pang birthday, pang kurente ug pang bugas. Bitaw nak no? Nya, unsa man ni Piolo? Kay magdahon na yung motor. Kasi aron man ko ba na. Mo gawas ako ha, balik ako. Tanawan ang kana yang kaburit niya. Asa na to padong? Kalibang-libang na. Seryo? Ikaw na mo provide sa kong anak ko. Down sa motor. Ha? Murag, naglaim mang tiyan iba na. Murag, kasi aron ko ba? Pag-share sa ko ha. Mo pagani nakakuha ng tuno, naglain ng tiyan. Okay na naman. Importante, makapalit pa tag bugas, makapang birthday pa ta nimo, ug naa pagitay pangbayad sa kurente. Ano to